Ganihang buntag, nagkuha ko og tubig nga mainom, unya gihangad ko sa pamihanan nga bahin ug nakita nako ang adlaw nga nindot kaayo ang iyang biglisyo sa kabuntagon. Nakaingon ko, ninduta kaha kung kining maong timaan, mao na ni siya ang timaan ang atong dugay nga gipangayo ihatag na sa Ginoo. Apan sa tinuoray nga kahimtang, nagsagol-sagol pagyud ang ato ang mga gibati karong panahona. Tungod kay inay nga nagkaduol na gideklara sa ato ang nasunong panggamhanan ang General Community Quarantine sa atong kahimtang dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Nakataas man hinuon ang mga kaso sa COVID-19. Ambot kung asa ni o hangtod ni kanusa kining ato ang gihambing karon nga walay siguro nga kahimtang. Pero matod pa sa Ebanghelyo nga inyong nadungog, miingon man si Kristo, ayaw kamo kaguol, salig kamo kanako. Saad ni sa Ginoo nga dili ta maguol, kundili musalig ta kaniya. Mao ni nga sa panahon nga kita gisulay pag-ayo, hasta ang atong pagtuo. Bisan pa man kung kapila ta hasulon nining atong kahimtang nga walay siguro, bisan pila ka gabi nga nag-alindasay kita nga dili ta makatulog tungod kay depress or stress na kakaayo sa kahimtang nga dili ka makahimo sa imong normal nga kinabuhi. Ang tambal ni Jesus alang kanato, ayaw kamo kaguol, salig kamo kaniya. Nganong mo salig man ta kaniya? Tungod kay ang iyang presensya mao'y maghatag kanato hingpit nga kahupayan. Nganong mosalig man ta kaniya? Tungod kay siya dunay gahom sa pagkontrol sa tanang mga butang ug mga panghitabo sa atong kinabuhi ug sa kalibutan. Musalig gayud kita kaniya. Kay sayod man ta nga sa atong kapasidad ang tanan imposible, pero kaniya ang tanan mamahimong posible gayod. Ikaduha, nga iyang ipasabot sa Ebanghelyo kanatong tanan karong adlaw, nasayod kamo sa akong pag-aadtuan. Apan si Tomas gusto gayud nga matino ug masiguro kung asa siya padulong. Mao na nga mitubag si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Nga iyang ipasabot ni ini alang kanato sa iyang pag-ingon nga siya ang dalan. Pinaagi kang Kristo atong maabot ang langit. Pinaagi kang Kristo atong maangkon ang kaluwasan. O pinaagi kang Kristo atong mahimamat ang atong magbubuhat dito sa langit. Walay laing paagi, gawas lamang kang Kristo.
Ikaduha nga buot ipasabot niya ni ining bahina sa Ebanghelyo ang kamatuoran. Unsaon nato pagsabot nining iyang giklaim nga kamatuoran? Ang kamatuoran nga iyang giklaim sa Ebanghelyo karon mao ang kabubuton sa Dios nga Amahan. Unsa man ang kabubuton sa Dios nga Amahan? Ang kabubuton sa Dios nga Amahan mao ang pagbuhat sa tanan niyang ipabuhat. O ipamatud-an man kini kang Hesukristo nga atong manunubos. Kay wa siya muanhi sa kalibutan aron pagbuhat sa iyang kaugalingon, kundi aron pagbuhat sa nagpadala kaniya nga mao ang atong langitnong Amahan. Ug iya kining gipamatud-an, pinaagi sa iyang pag-ula ug pagkamatay, pinaagi sa pagpalansang sa krus. Mao kini ang kabubuton sa langitnong Amahan. Ang pagbuhat sa hingpit nga paagi sa tanan nga mga butang nga iyang gitudlo kanato. Ninduta ka kung kita maantigo nga mutuman sa kabubuton sa atong langitnong Amahan. Lisod baya ni kay ngano? Maglisod man ganita sa pagbuhat sa mga mando sa atong mga labaw. Samot na ang pagbuhat sa mando sa labaw makagagahom nga dili makita. Pero anhi masukod kung unsa gayud kita ka-obedient ngadto sa mga superior kanato. Ikatulo nga ipasabot niya ning bahina sa Ebanghelyo, ako ang kinabuhi. Giunsa pag-claim ni Jesus nga siya ang atong kinabuhi. Gibayran niya ang atong sala. Di mangyud ta makabayad sa atong mga sala bisag unsaon nato pagbuhat ug maayo, kay dili makapahimuot sa atong langitnong Amahan ang atong mga sakripisyo ug mga pag-antos. Apan giusa kini ni Jesus, pinaagi sa pag-ula sa iyang kinabuhi dito sa krus, aron hibayran kini, aron pinaagi niini, maangkon nato ang kinabuhi, pinaagi kaniya nga atong manunubos. Kanindot ana, ang atong manunubos nga si Hesukristo nagpasalig kanato, ayaw kaguol. Kay ako naghatag kaninyo og direksyon. Sa unsang paagiha, mahatagan nato o sumada ang pagbasa og ang Ebanghelyo karon. Tingali nakadungog na mo sa kanta na Footprints in the Sun. Usa ka adlaw ni ana, adunay tawo nga nagdaggo, nga naglakaw sa baybayon uban ang Ginoo. Diha sa kawanangan napatik ang istorya sa iyang kinabuhi. Istorya sa kinabuhi niya nga mao ang kalipay ug ang kaguol. Iyang nanotis nga sa panahon sa kalipay, duha kaparisan sa mga tunog nga napatik diha sa bas sa baybayon. Apan iya pong nanotis nga sa istorya sa iyang kinabuhi, panahon sa kagul-anan, usa na lang kaparisan sa mga tunog ang milakra diha sa bas sa baybayon. Ug nangutana siya, Ginoo, sa panahon sa akong kagul-anan ug pagsulay ug pag-antos, imo ba di ay ako nga gibiyaan? Tubag ang Ginoo, wala. Kay sa panahon sa imong kagul-anan, sa pagsulay o pag-antos, gisapmay ko ikaw, o kanang imo, kanang mga tunog nga imong nakita diha sa baybayon. Ako ka na, kay diha ka man sa akong mga bukton. Pasalig nis Ginoo. Ayaw kaguol, salig ka nako, dili ta ka
biyaan.